Hi, hello. Kumusta mo mga gala, mga kasama, kanang mga listeners ni atong Tulmanon, andan tang Tulmanon. Kung ako ang pasultiyon, ano yan sa mga alagad sa kami na Trifon Morales, and then may partner ka para ko dali si Juan Ditayan, huwag ka mga kabanan din sa among Tulmanon. Kung ako ang pasultiyon. Okay. Asap kita ha, always say a prayer mga kisunan. Huwag sa tarang na pumati isang karon. Thank you kay niyo, Lord. Thank you, Lord. Ang unahon ito sa pagpanalangin ng atong labang magagawin. Thank you, Lord. Simong giyata ka namang grasya. Grasya matag-adaw. Thank you kayo. Thank you. Okay. Bro, ang sutan po ka ng katagan ng patigan, no? Pinadakinis usak ka babae na magpatawag ang sangan nga puring. Kinikibatan na doon sa radyo ni Ray Arellano. Kay sunan ang atong sender, si Puring. Kina ko problema bahin ni sa kumbana nga namuhi og mga mananap ug kun nganong nga problema ko ani ingon lang gud ini ang mga paghitabo. Bakit nga ba ang puso pag nagmamahal na ay sadyang nakapagtataka? Ang bawat sandali lagi chay ay hanggaw ni irua ay bugal-bugal lo day. Hilam ha. Hoy! Hoy! Hiluan tro ka hanggaw karon. Wa kay batasan da. Unsa man kita ni kontra nimo, ha? Mangutan na kasi kontra nako. Oh, kinsa lagi kontra nimo? Ay kinsa pa ka ng iro nimo nga murag buang. Gamay na lang mahimo na ng irong buang ng irua. Saan ka gawin? Wa man nang hilabot nimo gud. Siwa! Paminawa ha, paminawa kung unsay gibuhat ang imong iro. Awa ha. Bakit nga ba? Way batasan, way batasan. Tanawa ko sa kabugal-bugalos imong iro. Wa magbugal-bugal na ga. Nagka-appreciate siya sa imong kanta. Kanahan na siya sa imong kanta. Tinuod ka, Sixto? Lagi! Ako ba? Ako kayo nakabuhat ng iro, Di ba, Dakson? See? Kita bright ka na iro, ka. Di, basta-basta. Dakson, dili ba ganahan mo kasi ang kanta sa? Mutubag na siya. Oh. Ha? Mutubag na. Mao ba? Mao ba? Jackson, giganahan ka sa akong kanta, Jackson? See? Oh, tubag na siya. Giganahan po ka sa akong tingog, Jackson. Stay, ay, Jackson, giganahan po ka sa akong tingog. Wala naman lagi na tingog kung imong iro, Sixto. Naunsa naman na si Jackson, ha? Gibatian na sa akong tingog di ay. Sabak na ka, uy. Nganong wala gina mo tingog, lagi mo na mo tubag. Ay, saba ka na tog si Jackson. Natug di ay. Abi na ko sa ganay sa akong tingog. Mong wa mo tingog. Ay, pagkakidort ko na aning irua. Pre, Sixto. Naku, ano ko na mong bitin, pre. Hindi na maak, pre. Di ni maak, pre. Oh, oh. Butan ni maak, pre, uy. Pagtsoda, pre. Ay, Bitaw, pre. Butan ni bitina, pre. Kaya mainin ako pagagam. Ha? Inatiman mo kanina ako. Ang pabida, pre. Pre. Timanin mo nakuha ni pre, ha? Naku kayo pagkasawa, oh. Sa ilaw di mo, ani? Ha? Unsa man, pre? Sa ilaw di mo, ani niya, pre? Ay, tilawag ni mo, pre. kinilo ang law na, pre. Tagsa ka kilo gina, pero ako lang hiwa-hiwaon. Mo ba? Duwa pag silpon, no? Guya, bitina, eh. Luya na, pre. Hindi mo na bitina. Natuslukan na ito silpon. Silakan, eh. Ikaw di ato, pre. Sabi na kung duwa silpon bitin. Oh. Unsa niya, di mo na niyo. Unsa man, bebe? Ay, di lagi ni mama. Aka mo ba? Sa hasulan niyo, eh. Kung mama ako nino, wala na. Ipak na unta ko. Pero rugay na kayo din ako. Tuig na ko na siya kapalaran ako. Maba, pre. Tuig na kapin ko. Maba, pre. Okay, kadit, pre, ha? Kadit, ha? Bebe. Pre. Ayaw ka hadlok, pre. Pre. Di lagi ni mama, pre. Awa, ha? Ako pa ning hagka, no? Gusto pa ko na, pre. Muraw kang aning chocolate, pre. Di lagi, pre. Di ka blikusan ka, ana, pre. Di lagi, pre. Tuulang na ko, man. Kay dugay na kainin ako, ha? Ayaw lihok, pre, ha? Ayaw lihok, ha? Ayaw lihok, ha? Unsa man nimo? Ayaw lihok, kaya ako na ibutang sa imong abaga, ha? Alright. Ala, pre. Ay, kaloy. Balikos na si Mulio, pre. Ayaw kadlok, pre. Ayaw kadlok. Di lagi ni mama ako. Hindi pa ako. Ayaw, awat, pre. Waka pa ka, ha? Siga mo Wayo yung ka pa, mata mo, ha? Pre. Makano, pre. Siga naman namin, oh. Ayaw sigahan imong mata, pre. Kaya madlok lang biting imong sigahon imong mata. Ano?
Siga kay kang mata, bisag na pa ako na nung kadiaron. Ayaw sigahan mong mata. Wala, pre. Wala mo misis, Ayaw kay gapi ba? Misis, paduri. Uy, Sixto! Kita ka oras maguna ni mo. Uy, dali, ana! Ha? Di oras na maras parikaloy! Ha? Dali, aoy! Pre. Nasiga na ba yung mataon na? Wala Pre. ko sa mata. Okay na ka, pre. Okay na ka, pre. Wow, man ka magsulti, pre. Hapit ka patay, pre. Sabuang. Hapit ka, sabuang. Sayang nga. Hapit kid ba disgrasya si Pare Kaloy? May gani kay pag-abot nako nakabantay dayon ko nga nisiga na og maayo ang mata ni Pare Kaloy kay natuok na di ay mautong pagkaugmaan na. Oy, Sixto, buhiin ang imong bitin oy makadisgrasya ka ana. Ay, dili, uy. Para katura. Wa manggod magsulti sa pare Kaloy na ko nga naglisod na dahil siya pag ginawa. Wa mo siya magsulti na ko. Yaman mo sa... Abre, hilom dia ay. Ikaw kunog matuok na kasbitin, makatingog pa ba di ay ka? Maugani, bisag mga huot na lang tator, nihuot niya pag-ayaw, pero wa mo siya sumusulti para makatabang tarayon ko niya. Wa mo siya mumulti. Hilom dia, oy gahal-hal ka man lang. Ibaligya na. Ako kuyawan ang imong mga binuhi na. Pamaligya ko nun ang tanan be. Dili, uy. Pinangdakay na ako ni mong binuhin akong bitin. Why, usanin nila nga ako ibaligya. Sixto! Nayabag naman tingali ni akong bana kay pertig yung daghan ng binuhi nga mga mananap. Ang akog sitaho ni siyas DENR kay wala ba gyud na siya permit nga nagbuhi og mga mananap. Unya. Unsa ning daan mo Sixto? Ay, karni na. Wow, manok! Ay, salamat pagkakaon nagkikog manok! Ay, biniwaw na po rin, ha? Kay kang Mika na. Unsa Mika? Sa binuhi na kong bitin, ba? Unsa? Unya kita? Unsa may gipalit mo para sudan nato? Ay, nagpalay na kong lutong daan. Ay, munggos di ako kinununan. Maayo ka ni Sixto imong gibuhat. Kung ano mo, Kami nga imong pamilya pakanon na nimog munggo sa ginununan samtang imong binuhig bitin manok. managpak ano yung inununan ng bitin. Di na ni maayo Sixto. Murag mas gipalabi pa ni nimong bitin nimo na. Ay, noon sabi na siyang taon. Ay, ikaw lang ko sabot ko. Mangutan ako nimo be. Makasapi ka ng imong bitin. Makasapi Maka na imong bitin. Aw, ibaligya. Sapi. Ho, kinsa man sa kunoy uroy mo palit ana. Aw, katusama na ako nga ganahan mo buhi og mga wild animals. Pastilan Ginoo ko nimo Sixto eh. Naglisod ka na kay buhi namo. Unya na buhi pag ka anak imong bitin. Okay lang nang iro kay mapuslan man na. Makabantay man ato dinis bay. Pero kanang imong bitin taon 6 sa man toy makuha nimo ana. Oy, Ginoo ko. Ayaw na lang initian. Huh, inita mo na akong binuhin bitin. Oy, sa mga oy. Sinaunsa? Bida, kabugo may gitaw ni mo Sagdi ka lang ninyo. Sagdi ha? Huwag ko mag-garsol ninyo ha? Ako rin matimana na. Mga ayaw mo kabraka na. Oh, 6 Mao gid pirmi among lalisan sa kumbana tungod na gyud iyang mga binuhi. Unya, Unsa pa bilain nga ini mga binuhi di amari? daghan ka na siya mga binuhi eh. Paminaw na ko og makakita na dragon tawhana. Away siguro buhion pa ng dragon ana. Uy, basig na sa binuhi nga sigbin mari. Ah, kana nangita pud siya ana. Kadtong nikusog ang balita nga nay mo palit og sigbin, palit og 1 million, haskang pinangita niya ana pero wag gyud. Mao ba? Gawas sa bitin og sa mga iro ninyo mari. Unsa pa may lain niya mga binuhi? Naapod na siya langgam. Kana bitawng musulti bitaw. Buriko? Dili. May na. Katong may nang langgam ba? May na? Oo, naa siya. Pero di man musulti, di mo tingog. Ha? Nga naman. Manggiuwawon tingay ka ng langgama. Unya, gawas ana unsa pa may lain niya mga binuhi mari. Unsa iya mga binuhi? Naa na siya iguana. Naa na siya iguana, nay how? Unsa pa man ang uban? Basta naa siya anak Mari. Naa sa sayaw? Naasad oy, naasluyo. Hala, pastila no. Mari ako pa ninyo no. Magtukod na lang mo gusto diha. Aha. Unya, wa man may gorila Mari. Gorila mo ikusog pangitaos mga tao. Aw, patay na lang costume sa imong bana. Ay, naambot lang ka, Mari. Uy. Pastila no. Dako ang kakonsumo niyo anak Marino. Ay, dako mo lang. Kami, good, pakanon ng tao ng 6 tug munggos, pero iya mga binuhi, manok, yun na, og di manok,
Baboy, paskang haya-haya laging mga nanapa. Unsa? Pero unsa man na imong gitrabaho diha Sixto? Para nis unggoy kang. Ha? Nasa kay unggoy? Oo, ako pang gi-order. Kuhaunon pa to. Pawangan gimo lang kong daan o tangkal-tangkal para niya tahon. Kinuo ko nimo Sixto. Ganong nagpalit pa man kag unggoy, nga naa naman ka. Ay, unhan ko dahil. Ikaw, no? Unhan ko. Huwag ko kasabot mo kung anong hilig kay kag mga mananap. Oy, hibaw ka bagang. Kini mga mananap, mura sa ni sila tao. Gihatag na siya diha sa Diyos nato. Silbing ikaduha na tong tao. Kay kunwa pa na yung mga mananap. Oh, wapod na yung mga tao. Ayan. Oo, bitaw. Pero dili ta ng mga mananap, pwede na lang nimong kanon, oy. Ay, dipindi ra mga unas anad, God. Onya, kanon ta ng imong mga binuhi diha ron. Ayaw sa day, ayaw sa. Mo magana ilang silbi dinhi sa kalibutan, kanon nato, di kanon na nato Ay, di tanan. manatanan. Hela diha ay murason kapag yun. Basta, oy, ayaw lang ko gilabti diri, ha? Pasagdi lang ko. Ako na lang gipasagdan akong bana sa iyang kabuang. Daghan na kay siya mga gipamuhi nga mga mananap. Unya karon ako nahibaw-an nga gipun-an na sad niyang iyang binuhing bitin. Nagbuhi na sad siya kana ganing puti nga may sagol yelo ang kolor sa bitin. Dako ra ba? Kita ka nila kini. Mahalo ka ni klase at bitinay. Okay, unay gitawag og albino. Albino. Hoy, onya. Ayaw lagi kadlok, di lagi ni mamaak. Ay ko kabuang yan ha. Di lagi. Lilis imong mata sa walay ngipon. Di lagi. Kaya og mamaak pa yun, no? Ipaglot ako. Ay sus, ay na kong katagyan ng rasuna itong 6 Ay, bahala ka diha. Ang Basta kay ako- dili ko mo hilabot ang imong mga binuhi diha. Nadugangan gyud ang iyang mga bitin. Karon may abot na ng panahon nga nasakit ang akong bana ug wa gyud laing makaatiman sa iyang mga binuhi. Day, di man ko makahimo. Sakit pa kaya akong kalawasan. Nya, Ang lisam kong bangon. nya. Ikaw lang sa pagkaon sa mga binuhi na kuga. Ahap ni. Di pa man ko kahimo. Ay binuang da 6 Ako palawgo nimo atong imong bitin, katong imong haw, nayabag ka diha. Hadlok mong tagtiki, kana ba hinunghaw imong ipalikon ako? Ang gula ay makatiman ko Mauna diha, mauna mo man problema ron. Ay, kung suguan na 6 bahalag magbuwag taan ni higayuna basta kay dili ko mopakaon ang imong mga binuhi diha. Na, way manugot mari uy. Bisan man standby nga akong kiingnan nga. Solan sila, wag yung manugot kay mahadlok. Ay, ahak man ni 6 gihatagan siya kog laban sa uan ning kanahan ay. Kung unsa may ipaon ana mari, iitsa lang ay lang paduol. Na, di madama rin. Uy, lain kayo, mukurog akong tiil. Uy, ngilo kaayo. Awa talaga nga mamayo imong bana mari. Siya na lang mo ipalaw ka ana. Iyahabi ka ng mga binuhi. Aw, anak, yun, bahala siya, uy. Ug dugay pa siya mamaayo. Aw, pas mo na iyang mga binuhi niya, bahala na. Aw anak gyud ni Ron. Sa makalahutay lang ning iyang mga binuhi. Ang dili makalahutay, aw patay, pas mo. Tungod lagi sa kabalakan ni Sixto nga mga matay sa way kaon ng iyang mga binuhi, naningkamot itawon siya bangon bisag maglisod siya. Unya wa damha nga dunay bagyo nga niabot. Ginoo Sixto ka kusog sa hangin, ginoo ko itaw. Nag-iahak na matangkal na kung may binuhi na ko eh. Wa na, nang lupad na kuban Sixto, wa na gilupad na magay atong-atop ang tangkal pa makanimo. Kung ako mabinuhi taon. Hala ka Sixto ang imong mga binuhi na nga wagtang na. Oh. Sa dati kay tos bagyo. Oh, mabitin ako ka. Wa na imong mga bitin, oy. Nay tangkal na lang ang imong hinimo na habilin diha. Wa na bitin. Ano? Hala, ang ako magkapaakto 6 to doon. Nauna lang, wala patay kita ani. Ikaw, patay ka. Nga, ano bitaw namuhi ka ato? Ug dunay mapaakan ato, ikay mabaso ato 6 ka. Muna kong
problema ron kay ang iyang mga binuhi na nga wagtang na dati nga is hangin gilupad. Hastang iyang mga bitin, ambot ug asa na to. Ang ako bag makapaakto ba, mo gini nakahasol nako. Na problema na hinuon kay ko. Unsaon man taon ni namo, uy unsa may among buhaton? Magpatabang Miss Barangay para madakpan to na mo balik. Mao ka ha? Unsa man og kamo ang pasultihon? Puring. Ay, Ate Pres. Sa tanang naminaw na mo ron. Oo, Thank nya. you kayo. Sa tanan sa nato mga kaigsunan Ate Pres, nga bigamit sa to ang bag-o nga kape, ang Mauna. Sed Panyawan Coffee Mix. Salamat kayo. Suway na ninyo kay daghan tambal lang tampa kanang mga diabetikon, pwede na kami inom og kape kay naa ang Sed Panyawan Coffee Mix. Mao ni the best give kayo. Lami kay na sa ato ang mga gipamati sa lawas nya. Nindo time non kay ako ang gyud ka kondisyon kay ka sa usa ka adlaw mo sa trabaho di gyud ka maluya kun mainom kag Sed Panyawan Coffee Mix. Mao na nga mainom tana ay ni kapadung na to sa ato ang trabahoan. Kay Ate Pres. Okay, og akong pasalamatan ang tanan nga nagtumar, nag-maintain karon og Sed Panyawan Herbal Capsule, Sed Panyawan Herbal Capsule with garlic, Sed Panyawan Herbal Capsule with mangosteen para sa atong mga high blood, kolesterol, katutaas sugar. Ayaw gyud sipyata pag inom kada adlaw gyud. Katulad sa usa ka adlaw inom. Sa buntag na kamukaon sa imong pamahaw, inom na daado sa kakapsula sa Sed Panyawan Herbal Capsule. Inagpadiuto ni mo maoghapon, usag yapon kakapsula sa Sed Panyawan Herbal Capsule imong imnon una kamukaon sa imong padiuto. Maoghapon, inigtaon nimo sa imong padihapon, inom na sa kadaan sa kakapsula sa Sed Panyawan Herbal Capsule. Ugalang niya itong na problema, nag-uol kayo bayan sa kidney o UTI, di nagyuta ang mapalaka or mag-uol ni ana. Tungod kay yun na makatambal, makapaalibyo, o makaayo, anang atong gibati, bahin sa kidney o UTI. Kini mao ang Kugon Herbal Capsule. Kung grabe ang imong kidney o UTI, inom lang sa Kugon Herbal Capsule kada 4 ka oras. O kung okay na ang imong kidney o UTI, usa na lang ka kapsula sa Kugon Herbal Capsule imong imnon kada adlaw, silbi na lang maintenance nimo. Ayaw kalimot ha, alang sa kidney o UTI, Kugon Herbal Capsule. Don't panic, it's organic. Og sa tanan nato mga kaigsunan nga migamit sa tuang tinuod nga muwagtang sa panuhot pambaol parkit sa kalawasan varicose veins katul-katul kutos kabataan. Unya ilikay pagyuta sa dinggi unya ato mga driver nga mo drive kada adlaw panghaplas kin mo Sed liniment oil kay mao na pinaka the best gyud nato nga muwagtang sa tuang panakit sa kalawasan. Iniguli nato gikan ta mo drive haplas titag Sed liniment oil the best kayo wa gyud tay panuhot way pamaol nga ato bation. Pero sabot ana ta palit sa butika di ba Kuya Gili? Siyempre yun na, Gams. Butika. Basta butika kita mo palit. Epektibo dyan kay Gams. Basta butika at tulad kita ang tinuod ka Sed Liniment Oil. Naman dyan po yung panyawan pero tanawagin ninyo nga na Sed Liniment Oil. Sa butika rin kita mahigala. At tulad kita palito. Makitaan yung angaan nga Sed Marketing. Ana rin sa butika. Pero sa butika rin na, Gams. Sa gawas, butika rin. magiging siya. Sa Facebook, Gams, bisitahin ninyo ang page Sed Marketing. Sa Facebook din siya. Type ninyo ang Panyawan Herbals. Ngayon kalimot, mga higala nga atong i-like ang page, no? Nga makita dito ang mga genuine Sed Marketing products. O ang mga Panyawan products sa Sed Marketing, mapalit na po na to sa Shopee. Mga igsoon. Na yun, butika, Shopee. The best. Muna gibuhat, Gams, sa atong suki, Gams. At gamitan ni Gams. Si Sheila Mi. Kuya, Sheila Mi. Muna tingin sa Sheila Tinder Meat, supplier sa Mandawi City. Di Public Sheila market. Mi. Sheila Mi. Bantay mo na agad. Sheila, niya Mi, ang tulihaw. Ay, O sila si Alma o si Dikot, ang tulihaw. Sa Mantuyong, Mandawi City. mga tulihaw, mandawi gina no? Daghan no? Mandawi, daghan bitaw kay Gams, Mandawi. Paknaan, ato sa ilan, Jo ba, Jo? Oh, Jo. Tulihaw to Jo. Oh, naapod na sa kuan sa Liti daghan na ang tulihaw. O, di Oh. O si Jo, di, Gams, ang tulihaw, Gams, gamitan, si Dinament. Thank you kay Jo. Salamat kay nimo diha. So, Bam? Arin. Si Dindo Caballero sa Gams. Dindo Caballero. Sa Sikatoy Taxi. Thank you kay din. Okay. Thank you. Ano yan?
ang celebrity ko Dick Dionism, no? Doon na baka may mga pugis-pugis, mga up-up, doon na may white heads, black heads. Tanawa, iklaro pag tanong sa amin, daibe, so kae, niya. Ug doon na gani mga katol-katol sad, ato ang gamit na ito ang celebrity ko Dick Dionism. Ano na kini natural moisturizer, doon na sa kay masangkap ang glutathione og papaya extract, aron magpabilin kitang younger looking og kutis artista. Unya pananglitan og tanaw ni mo oras nagkulot-kulot man akong dry gyud akong skin. Wala man sa akong kamot sa. Ani ang celebrity ko Dick Beauty so piminten lamang ninyo ha. Elvira sa mga sakop niya sa handmaid of the Lord in sa Buloon chapter. Sister Jelen Romero, Shirley Bintasa, Lina Ramiro, Candida Cairo, Bibiana Fegarido, Veronica Rila, Perlita Ruma og Mirihan Niere. Ayo ka makalimutan sa dili pa ka mamato sa inyong mga activities o sa inyong mga prayer meetings. Gamit nato ang celebrity ko Dick Beauty so para magpabili ng atong panit nga gwapa hangtod ng ato ang mga aping magping-ping kalimang matandaan sa init sa adlaw. Thank you. Ate Pres, Okay, ang sender na to karong adlaw, Gulyat. ang atong singer si Puring. Puring. Puring, Ate Pres. Katong yan ba ng 6 to nga, sige pamuhi anong mga Mananap? klase sa mga, mananap, mga ng mga, dili kayo, ang iyang mga exotic na iyang mga, Lain, no? muhi sa bitin, kanang Iyaw, albino, Burmese, nga, Burmese snake, nginiga, kanang albino, buutan na Ate Pres, Pero- kato yan sa wa. Mangutan ako, Gulyat. Dako ni yan bay? Dako glon? Dako siguro. Kaya lali dakag mananap ana unya. Ugam tayo ang Ano siya iro-iro. Na siya iro Ate Pres, na siya iro. Iro-iro. Na siya iring, na siya minana ba? Nya kani iyang problema kani gibitin Ate Pres. Mauni kay dako-dako na ba ni? Kaya niya, makamay. Ito sa inyong bay, masod. Kakuyaw. Di man kay ako di kay kukuyawan ani bitin Ate Pres. Doy. Kung di pa kay dako. Ayun, madako magina. Kanang mudako na, kanang maabot ang mga 18 feet, Oh, makunay nya. kuyaw kayo. Wala gede. Okay, tukbo naman ka na. Og magbuhi ka, gamay pa, madako, gina. Oo. Oh. Ang kanang bitin Ate Pres, kung gutom mo na siya, sukdon ka. Ha? Sukdon ka na niya. Ano si Sukdon? Sukdon kasi abanan kung madaba ka niyang lamoy. Ano ba? Kung gutumo na siya, pero dili kaya pa kayo na siya gutumon. Sa- Kung dili pa kayo siya dako, kaya dako, britson mo ginablo mo. Kung sa itong haibawaan na nagsukod siya lan. Tutukan ka niya, bam. Magtinus ka tayo mo. Tutukan ka, tanahon ka niya. Doy? Oo. Pareho ka sa buhol, katos pruni. Nga, Kana tanaw Tutukan ganing. Kana ganing tinag tanaw mo murag mututok nimo yang ili yang liog murag mo isa og gamay niya magsig. oh, nya mamili sila dugo, bam. Kanang dugo nga. Kibaw sa type sa tundugo. Madahan. Kaya puwa kayo, tanaw lang puwa ni dugo. Aba da, Gulyat, Bawal oy. sila. Nanggaw man ka da, Gulyat. Okay, kung ipapilyo na gaps. Oh, tanaw niya, kini ati pus puti, kini paablo, kini tukbon. Inaana mo na, pero Hanggaw gini. ang na problema nila, ati pres, kay nag-uwan, naghakusugay nga, nakabuhi ang ilang Da, mau na na. Mauna, to. Purti basula siya bana Problema taon, na. yawan. Dako na kay Problema problema. nila, asa to, katong nga bitin, dagko kayo, asa to pa doon. Ulo. Ang kuyaw ato, manukom tong kuwan. Mga tao. Mga tao, mo ni kuyaw kayo, ako nung buhi-buhi mo ko na, ati pres, pero Pero magbuhi ka lang, doon na ta kay dako kay kang loan para adun nimo buhaton di sila bye-bye nila. Oh, Hindi tinuod, eh. makabuhi. oh, pero mas mayo nang anha ra nimo ati pres kay makabako ang simong baho ba. lain. Oy, Okay, ang sabitin natin pres, di na siya kita, ang baho ana iya ha. buta na sila. Doy, di tingali. Ang kanang oy. ang kanang bitin Ate Pres dili kuno kayo nakaklaro labi na og o sa adlawan ba to o gabi ba to basta kay dili kuno kayo kaklaro ang bitin muna ang ilang dila muna gamiton. Dili na sila kaklaro ati pres, di na sila kaklaro. Oh, ba? Oh, blurred na ilang pananaw. Ang ilaha, ang ilang dila, mao na muti sa hangin nga na sila kontra. Mao na sige gawas. Una lang dila magsik ana-ana. Di ko Oh, kaklaro na mutanaw. Ah, di ay. Pero wala kayo, pero katong mao ti kuyor kabuhi ra ba taon ang kuyor man Aka- tug bata, manukub tug Ang katulong mga bitin nga nakabuhi bulukluk mo yung mga kamaluklukan. O man na ilang ngita man tong maluklukan. Unya kanang na ang Yung sa patugawa sa bitin doon na pamantulain. kuan. Iro, Wala dili, Ay, iro, wala problema unggoy. tong iro, unggoy, hao. Akaring hao, mahadlo ko ni. Mahadlo ko ni tao. Guana, sa pato. Oo. ang kanang Unggoy na unggoy. Nay, unggoy. Ang kanang bitin man kon Ate Pres bisag gamay pa na siya. Mahadlok kaya punta kay pong akong maapikihan na Oh, pa ako pa cute. Oh, mao man na ilahang dipinsa nila, nga dili sila unsaon, paakon gyud ka. Muna bitin. Ha? Hindi mo na muna. Di mo guna. Hindi na muna. Musibar na sila ti pres, mahadlok na sila. Ano to? Hadlok na sila basta nay tao, dagan gyud na sila, pero mapiki na sila, ana na silang paak. maapikihan sila. Oo. Mm. Ba? Di pa na maluk. Pakita na to, sige. Mao nang isulti gitos din nga nakabuhi inyong bitin tao dai puring. Yawa po ano eh. Yo eh. Doon na ipaambit lang. Dili pa ambit ah. Ali Teresa, Genesis 1,
versikulo 26. Sakto ba? Okay, kung ati para kay klaro. 26. Unya, miingon na usab ang Dios. Buhaton nato ang tao sama sa atong dagway. Sila maoy magbuot sa mga isda, sa mga langgam, sa mga kahayupan, ug sa tanang ihalas nga mananap. Kaganya naghisgot man to Ate Pres nga wild animals mo nang iyang bana. So kining naa karon sa Biblia ang kining maong mga tanang ihalas nga mga mananap apan kita kuno may magbuot kaning mga gawas ng mga ihalas o pero may mga mananap sama ng bitin butan to ihalas kung maulagin matrain nimo pero maulagi og kanang na ang sa nga ini kan maapihan o paak yun mabalik ko ba itong king sakto itong yung naguliat giling nga magbuhi ka og bitin kuyaw kuno na yun ako kay namoy pa nung bitin ka ano bitaw ko kay kanang Muna na basta mo manay kuan. ang gutom mo na siya Kanang mga dagko na way kaon. ang kanino hitabo ma'am nining imuhang bala nga nangawa ang iyang mga mananap kanang og para nako Ate Pres og kira ko nga nangawa to aron dili sa mahasol. Kasi Uya, kay mo may ang ganahan. Ganahan siya. o di ang asawa ba siya may Awa, sinder asawa. saon na lang Okay kuno. ra, Umay pa din na lang niya Sakit man pangitaon. siya, ang problema Oo. ay asawa sugo boy. Suboy sugoon. Karon ma'am kay nakabuhi man tanang mananap mas maayo. Apan panangalitan gani og magbuhi og usab ang imong bana og mga mananap. Mas maayo gyud nga ipaibaw ninyo sa gobyerno sa mga ahensya sa ingon ana nga maibawan mo kay dakpon man siguro pud magbuhi mo ang mga kuana mga Ano mananapa. pa sa usa lang ka buok pero kanang klase di kinamay. Nagada ka murag zona. Kanang klase parang higilan nimo. Akong kumpare Goliath kanang na ang nagbuhi sila bitin, nagbuhi sa sila kanang unsa ning murag hawp pero murag dunay Iguana. murag dunay unod dres buko-buko. Ibid. Ibidhaw gyud na. Iguana mao na siya Ate Pres. Yan nagbuhi po sila lang kanang gisugat yun sa airport abo di gikan kanang bitong sana tarantula. Oh. Nagbuhi sa tilig kuyawan ko Di eh. ba spider na? Oh, spider ng tarantula Ate Pres. Naay tarantula nga mapit, naapoy tarantula nga dili nimo may Mo ba? paak yun na sila. Murag na kanibal hibo yang kuanlan. Oo. Ina oy. Ikuyawan ko kay nakita ko no ang tarantula gel dito sa Bohol nang limpyo ko sa mga tanaman ba. Gamay ra gud muraragog ako. Muraragog ako kanang tapay-tapay. Ah. Karon ingon akong bana sa akong manghod, perti ko nutong laha. Kay pag kung mangguna gani ka ato sa probinsya kanang imo mga manok musunod na nimo kay mangita man sila pagtuktukan. Karon ang tarantula man yung tuktukan. Pagtuktukan sa manok, isukol Isukol yung gianana yung mga tiil sa paspas. Isok kinang tarantula? Oh, ipaspas mo yung tuhak sa manok. So, natay siya. Isukol na nila yung mga tiil. Doy. Kung makapako nito kabaw Goliath, Papatay. di ko na mabuntagan ng kabaw. Oh. Mo ba? Isog na. Kanang Philippine tarantula sa nato diri Ate Pres isog yun. Asa man na Kanang dapit? gitawag lang hapon-hapon. Kanang di ka tawag hapon-hapon Ate Pres di ka abdag hapon. Paakan ka ng Oo tarantula. ba? Asa man na sila magpuyo? Ana sa pangpang. Nan sila yung mga bangag gagmay. May bawaan man ni Ate Pres. Pangpang na siya. Nay bangag gagmay, nay dagang lawa. Ay. Oh, kanang bangag nga nailawa. Oh, ni puy ang tarantula. Mao ba? Imo na kubkubo dito sa lahom. Nay tarantula na mag-ana na Ate Pres. Oh. Mo ba? Yang ngipon na portita asab, mag-ana, magdupa. Lan, dili sa ako ang kuan ba sa akong CR sa akong bahay di halan ba. Kita ko kanang tapay-tapay may tawagan na sa inyo kung maroundan. Oo. Ah, di ba na? Talawa na tapay-tapay. Dili lahi man sa pagkatapay-tapay lan kay naman sa joke bukpak dagko nga nagatbang. Mao gani, talawa na. Basta kanang brown. Ang tapay Pero ang tapay-tapay, wa man ay paak. ang tapay-tapay Diba? nga ordinary lan wala man na siya ipaak. Dako ra man na Katong sila. usa ako nakitaan lan naman si joke pa kag piko murag dagga og purma. O singa na to singot-singot singa na to eh. Laha ko ka ito ingon ko kumpare pagkakita niya. Mao ba? Oo. Pero katong naa sa among probinsya podlan kung mangguna ka naay kanang gingon mo sa bato, naay nagpuyo dito gitawag sa kong mama og lawa-lawa. Murag kay pog spider pero ang kulor siyang lawas lan kay itom ug puwa. Laha ko ka ito tanan. Oo. Oh, katong kuan, katong mao na gitawag na tuguyang yang ba mao to siya gitawag. Oo, kana itom ug puwa ang lawas. Guyang yang nya dito sa gawas mao siya gitawag og black widow. O kapaak to perting lahay ng kumabay. Muna ana na siya mupuyo sa lungag sa bato. Oo. Oh, di ba? Oh, mao na kayo. So, inday, agsingan na ning sinder na to si... Leporing. Oh, Ring, salamat na lang para nako. Pero mao gani og imong bana hilig man yung mga mananap og magbuhi siya sunod, mas maayo nga naamoy permit unsa diha. Kinahanglan gina permit Oh, ba dakpon gyud eh. O para dili mo mabulihaso nya pananglitan og magbuhi siya og mga bitin mo sa mga tangkal. Mas maayo tangkal yang himuon gulat dili ka ng mga kahoy ug kawayan ka tudong puthaw. Putaw. Oo, bitaw. aron Pero ligon ba, dili maguba. Di anda yun. Oh, Mao unsa Kabuhi. mananapalan nga dili ka kahapon na ug mapaakan. Kuan hapon-hapon. Hapon-hapon ko nugil.
Nasa utunto, isa ka O pero lain man itong napaakanlan. Ay, unsa may mo gipaak? Nakapa pa na. 5 minutes na buhay balik. Talawa na ko na ganito naman, no?